Hi guys, maayong gabi sa inyong tanan. Nipangas ko diri sa payag kay akong gikuha ni ang extension wire. Kay dito sa among partihan, ngit-ngit man, medyo dili kayo si hayag. So ako ning dalhon dito daw ako pudsad. Dalhon si Sherwin dito kay para sa party namo. Sige na, alin na ato na tata. Ha? Ulo. Pakog-ulo. Ada bit man napakog? Dani una sama do. Lama ma. De? Na sama do. Lalo. Dili ka aguban? Gili. Sige, dalhan na lang ka nako ha. Uli maman kayo wa. Sige na, Merry Christmas, beer. Mama bubed. Abay Sige ko. na. Ag-ari na ko ha. Kay kuan guys, nagpaabot sa to sila karon sa ako kay para makasugod na dayon mi kay unsa na oras. Nya ako ni dalhon ang extension wire dayon kaning atong power bank. Nya si Madam Joy Joy naapod si Madam Joy Joy diha naging siya nga moadto pud sad siya karon kay moapil pud sad siya sa para falls. So abangan na lang ninyo guys ang mga ganap kay mo adto na ko karon dito sa ilahan ni Lilin. Dito na lang gyud mi ilan ni Lilin kay gani pag pangas na ko kaganihan nag-alindahaw na sad. So grabe na sa dayon kayo ka lapok. Ari nako. Bantay, bahog yang iro ha. Modala ra ko nya kung say makaon na mo dito ha. Sige na. Kalipuhon ang mga kuan ako ra pod ni ipanggawas kay na nanay abog-abog dani mga kuan tanom nato dari sa balkon-balkon nya. Limpyo na sa dani kay ang mga tukoy gipanggawas na. Naana sad sila diri sa gawas sila ni Daniela. Gibuhian ako si Daniela. Nadiretso na ta guys kay medyo gabi-gabi na jud kay para makasugod mi kay kung dili karon maapas ang kuan pa games na mo nga kuan kana ang pa games kay wala lagi sad ko nakapalit sa balloons kay nakoy plano nga games pagabuhaton unya kay wala man ko kapalit kung dili maapas karon ugma na lang gyapon mi to be continue daw. Nagpasalamat sad ko ni Ate from California kay nagpadala jud si Ate from California para dagdag sa games unya kay murag dili man kaayo prepare ang among games karon to be continue na lang siguro ugma buhon nya mahugas sa tadani kay lapok kaayo kung tiil ka ganiha pagpaingon diri nagkalapok-lapok. Madam Joy! Madam Joy! Tana! Unsa? Ang imong sakyanan mo motor? Oo, to adito lang mamilang nako gibilin. Amang nga pamikya naman ko maninay. Mo gani. Ada! Ako sad Madam B, murag lami gid kay na bahalang-halangon. Kamahayan gyud nga siya imuhang gininang. Kay naay manok pwede halang-halangon. Oh. Unya with cash pag yun. With cash pa kapalit og spaghetti. Wow. Nya unsa man di ka adto? Adto ko dito mahuman dani. Ha? Lisod pod og. Amo lagi. Manihapon sa katadaan. Nagiatod nga nagchata na si Lilin kay Sige. Di na ra mo ko mag-adto ko dito magkunkuan ko ti maka-premyo day ko. Oh. mo lagi. Basig maulahi ka ha. Ha? Istimita ka na diha. Oy, Janmal. Dungan amo ni Joy. Dungan rami ato. Oh, sige. Masakyan ti. Oh, sige. Naagunan ako ha. Oh, na Kay- ra kuan di ay. Karon na kay para pagka alas 12 agka limpyo na dayon pagkauman ag panguli na dayon. Hoy, alisa kay Pangas. magtakay-takay. Naapoy red horse nga tulo ka buo og duha ka cook. Sponsor po na ni Madam Lini. Giahak dagan man dayon sponsor di ay. Good na, Ay mo to gipalit ni Loyloy. Thanks God on. Ama si Lini di ay. Tapa dito sa ila. Gahak uban na sila Lini unya dito. Ha? Uban na sila Lini. May panon. Oh, ha? Nangatag ko biya siya sa mga igsuon ni Kuya Ildi tag 500. Lagi. Nara. Na sige, Nara, ha? Nate, makagaba ay di na makagaba. Moni ang gipalit ni Loyloy nga kuan, tulo ka red horse. Da karon mas nasangkahan gid mo da ni Madam. Uy, aglahos na ko. Diretso na ta, guys. Ako motor to ara sa ilahan ni Mama Ilang kay lapok lagi kaayo. Kaganiha ako magud giwashingan. Nya pagkabuntag na pud na kung isulod diri na lapok na sad. Kada adlaw na lang agkawasingan. Diyan ako sa ilahan ni Lilin. Nya naanay daghan kaayo bisita namo diri karon. Nya nana dani ang among mga bisita. Prissy Vlog. Sa wala pa naka-subscribe diha, Prissy Vlog. Utik Channel. Ayaw kalimot.
Mother Earth. Ayaw kalimot. Si Auntie Mercy naa dinhi. Naapod ang yahang mga kidos ni Auntie Mercy gikan sa Davao. Si Ging Vlog naapod sa diri. Merry Christmas. Na diri si Whitney Houston. Nana diri ang mga anak ni Iba ug ni Langlang. Mother, ipataod na ni Kuan. Ipataod ni Kuan. Asa man si Kuan? Kani ang kuasa ni Madi. Extension wire na siya kay para hayag kayo. Datoy butang kay para hayag kayo. Ha? Hala basin madayon karon ang Kuan ang Miss Gay. So obserbahan lang ni nato kung madayon ba or dili. Uda na Mother. Nya ako imo kapat-kat ya. Oh sige. Nya okay na ni Dani ang mga gift. Nana Dani tanan. So di ana diri guys tanan ang atong mga gift. Tapos ang atong mga paraffles. Thank you so much sa inyong tanan. Merry Christmas. Mommy Vic, thank you so much and Merry Christmas. Also to Ilyana and Victoria. Ate Mar, Madam Giselo. O dana. O ikuan na kay para hayag kayo siya mon. Ikuan na kay basig makuha na siya. Mahulog. Unya kani basin pwede ni siya ibutang dani mon oh, ha? Mic kulang ito anak. Nganong wala yung mic? Ah, yung mic ninyo. Wala mang tingog. Wala niyo kuan sa battery? Dili man uba naman tong yang original na may wireless pero atong nay wire. Kisa man tong wireless nga mic. Yan inde. Nagiwa man ha? Nag-iyong bilagi ko nga i-ready ang kuan. Di tingog mo tong mic pero kadulit sa baba. Kasi padulit sa baba ang mic. Mic kinulit gito kayo. Mo ba kuya? Ibalin din sa Doy, paliw ko dani doy di. Basin mag-abot pa ni siya dani doy. Dana kay para. Oh, ala hayag kayo. Super hayag. Wajud ko masayop nagikuha na ako ang akong extension wire dito sa payag. Ya mga bata dinhi. Hala, Merry Christmas sa tanan-tanan. Asa ta kay kante? Bangita lang ulo pagita sa imo ha. Iba kahibaw ka sa atong area dito sa Kwan. Grabe ka ngit-ngit gikuha na ko ang extension wire. Ali dinhi, gawas. Ato adito ka. Ali sa dinhi at na lagi. Oh. Wala man ang sa bata, nawala imo. Usi kulang gid sa bata. Grabe mo usin kay. Kulang mo gid sa bata. Nay magina kay bata unya. Ako isa bata sila wala niya. Pila ka bata ang kulang? Para sa mga usin kasi sa bata ito nawala ko ban. Wala ka patay at pagkaon siguro mga kandiya kay nawala man. Muna lagi kay ikaw kay di masagag timaan lagi kung dito sa ubos. Kaya kumpleto sobra pa kay dito sa sobra pa kay na ba ba to no? Unya ngano pag-abot ini? Dagan bata uy. Unsa day ka? Ah, wala din ako turang gay lagi. Ay ang tama ada ka na kayo. Wa mo na pangkanta ng bata mao nang kay balog. Nasao man na. Lagi. Apoy kaya ka mata bra magpalit. Unsaon na lang na Lati. maghilat gid si Angging. Unsa man? Ilang ka akong kuan bay unti. Sliced bread. Tagpila man tong sliced bread. Tagpila man to Minta ay ba? Pagkuan to 65? 35. Pila to tarang. 35, 60, 70. 170 ra to ging. Ugma na to oh. Uy, turan na isa yang kwarta. Ugma na. Tay panihag natin. Oh, apagi ko nagkaon. Nagkaon na ka? Ipakaon na hindi mag-abot. Kay pahugas na nagagawa sa plato. Unya nagreklamo ka nagipahog sa plato wala. Wala man, turan na marami lagi sila magluto kaya amang karon mo ba? Ugma na siguro ang Miss G. Ata na lang kumahan lagi. Nagsuot na si Kuan, igon na lang niya hubuon. Di naman madayon kay di na maapas karon unsa na alas 7 na, alas 8 na. Isusti ba? Ang katalan na kada sa magbuntay mo ta dire. Tama na ta ugma usa imong tandaan ay ugma na. Lahi ka ra ba kay ngano agapura ka kay guli kay nay baboy. Wala na human na nakapipili mi kay amo na paglakad ko na paglakad ka na dito kay nakani dire. Wala balag mo butagan. Wa man dali nga madali ni kay kabalo man na ako na kanang sabot na sabot. Grabe ba pa kung resume mo mga anak mo? Ha? Sa pagani. Ali sa chat kay ag picture ta si Kasambahay Vlog asa man. Si Kuan. Si Lilin ang Guay Bukid, Nana, si Mercy Vlog, si Prissy Vlog, si Utik Channel, si Ging Vlog, si Mother Earth,
Ali gani. Wapa ko kailis. Ang sige na, sige na na, kay picture naman sa ta. Ayaw. Sige, si Anan. O sige, diha. Kay picture ta. Ana ha, dili ko dapit sa kan. Diha ka dapit ta. Gana ka dapit. Panghawid mo sa kuan, ingana kang angging panghawid mo kay para anak kay para ito jud nga Christmas jud ang atong 2025. December 20. Si JJ wala si Maring Inday. Naay busy si JJ kay naa sa diha bisita dito si Madam Kulasa. Birthday na ba ni ana? Ha? Birthday na niya. Sige, okay na. Muna sila guys ang mga members sa Mayamiya team. Prissy Vlog, pagtaas ang kamay. At saka si Mercy Channel. And also Lilin ang Buhay Bukid. Mr. Gingayan Vlog. Si Kasambahay Vlog. Mother Earth. Ging Vlog. Otek Channel. Naara sila. Wala dito si Maring Inday at saka si Joy Vlog. Kay si Joy Vlog busy pasad. Si Maring Inday busy pasad kuno kay nagluto pa. Si Dayday Vlog. Wala pud sa diri si Dayday Vlog. Kinsa pa ba ang kuan? Wala. Kinsa pa ang wala? Ha? Wala pa siya. Sige. Na-Uber naman na si Joy sa... Ano naman siguro niya? Saan may ikuan? Saan sa imo, bra? Ala, ito naman ang... Kato rin isalan dahil... Uy, akti ba na sana si Brian Hood? Asa, babae pa na kong anak. Babae na pala ang anak. Ayo. Nga naman, dahil sa may problema niyo sa bayot. Iyo, gra nga magbayat-bayat ka kay kuan. Gusto ko nga laki para gusto mo bagay. Ay, nang mata. Kusgan pa mi sa laki. Wala na. Ay give me pag maliit ah. Kusgan pa mi sa laki. Hoy na uber. Ala pati hipon lipstick up. Amay si iba gana bagidag. Ano po? Paning kamot lang kay gina para may pagkas. Kamot si mami kay. Sapa ang yang brat ayuhan sa diya brat. Wala nang gawa. Ay. Ang Apul. Ala gido ka pati. Nausa man ang hipon? Ay pag ikuan sa ngipon na pasala pag panukulat. ikaw nagbutang. Sige. Ay pagkatawa na siya pa. ti. Ay sa mga lagi. Lang mo man mo lipstick ng bana. Lipstick ni si Brian dia. Ikaw lipstick Brian. Ana ayo ha. Di lagi ko sagot silang lang kay mabayot. Mabayot. Ikaw rin. Yan ako dia nagdirinig. Si Rimon. Waman. Wake up sila dito. Maayong gabi sa inyong tanan! Yay! So karon guys, ang una namong sugdan ang Miss Gay. So naana dani si Alan, si Mr. Gingayan, si Doydoy og si Brian. Si Rimon wala pa diri, si Rimon kasi ka ba ni Rimon ay? Si Alexis o si Plo o si Doydoy o si Rimon ang wala pa diri. So daghan kay salamat sa inyong tanan and Merry Christmas. Diarang atong parapos, tanan ang makabunot, no? Angay jud tanan, tapos diara ang mga guest dani. Hayag kayo ang atong palibot kay gikuha jud nako dito sa payag ang akong extension wire. Nga naala ni si Mother Earth, ang wala diri si Joy Vlog o si Maring Inday, kay nagluto pa si Maring Inday, daw si Dayday Vlog. Nga si Iba, busy na si Iba o si Kuan, anang tata pag Kuan, prepare sa ilahan palalab kay para sa Miss Gay. Sayaw kita. O naay sayaw, naay kanta, contest gapon niya kay naay premyo nga hatag si ate from California.
Balag ang tiniil Oh, bahalag magtinil ta karon. Ako gani pasensya kay guys, kay hugaw kay ni ako tiil kay dito pagpangas na ako kaganiha, grabe kalapok, wala na ko nang hugas. Nya, ano ba ready na? Gerald! Ama si Gerald din, og si Bintoy. Magkuhan sila karon, kanta or sayaw kay naay premyo. Si Ate Mercy mo kanta, si Ate Mercy karon. Sayaw. Ay sayaw ka Ate Mercy, kasi grupo ninyo tingnan sa inyo sayaw inyo ha. O sige sayaw kay naman si Mergel. Na si Is Daniel, tingin sila magpa-is. Budots guys. Oh, bodots. Deny contest po sa sayaw sa tanan kung kinsay pinakanindot. Hatagan na to premyo. Si Mergel Jud ang magdaog gani kay dancer, mas si Mergel. Dancer po niya. Oo, dancer niya. Asa to napit sa? Kalubian. Dili. Sa ilang napit ba? Cotabato? Oo. Dancer po na inisya sa Cotabato di ay. Ang atong para falls diada ni sa carton. Akong ipang sulodani. And then ang galing bugas na ito'y hatagan dani. Pinaka-special ang atong hatagan sa bugas. O naapa si Doy Dani. Kay mawag na kayo. Merry Christmas! Nanayati sila. Ama si Rimon. Ha? Asa si Rimon? Wala pa? So paabuton sa nato si Rimon kay wala pa siya. Ano na si Rimon? Oh my God! Ikaw ba yan, Raymond? Ano pa isa? Pasok na, ano pa isa? Oh, thank you so much! And Merry Christmas sa inyo tanan. Ano ba tanan? Dapat si Pluklo. Dapat si Pluklo? O sige, si Pluklo na lang. Asa si Pluklo? Pagya! Pagya! Ano na mo tayo yung contestant? Sige. Ano na mo tayo? Ako yung inuho ko sa itlog-itlog na nagbukbunan. Ready na? O sige. Naatay kauban sa atong pag-vlog. Birthday niya karon. Si Madam Joy. Atong kasahan sa Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. More and more birthdays to come, Madam Joy. Thank you so much. Salamat. Okay, thank you so much. So ako na sundan, ating tawagon, ang first contestant. My name is Alexis sa umaga, sa gabi, Alexa. Hello, sa sabihan. 282, 32, 242. Thank you so much, Alexa.
ladies and gentlemen, my name is Rika, bukan Manika, Afrika. Wala kang pira kung wala kang malit. Atong i-welcome di IC Inday Vlog na dire. Thank you so much, Inday. My name is Rick sa umaga, Richie sa gabi. Naniwala sa sabihan, pag makakita ka ng itim na bato, gagan kay maalas na. Pag nakakita ka ng puti na bato, ay swerte ka na. Pag nakakita ka ng brown na bato, tanan tayo, tas mag-iako ka na! Good everyone, I'm Carla sa gabi. Pag-umbag ba, Carlo? Carla sa gabi, pag-umaga Carlo. May kasabihan, kung ang malaki ay masarap. Nagtindak mo na! Ako ba ako kaya? Paggabi ako ay Aramina. May kasabihan po tayo. Pag wala tayong pera, wala tayong boyfriend. Diana o si Adriana. Wala mo na ko sulat guys. Next contestant, atong tawagon si Diana. My name is Diana. Wala, ginoo ko, bukdok kayo! Ay, pagkuhan na. My name is Diana. Next contestant, atong tawagon si Ariana. My name is Simon. Ilingon sa umaga, ay nila sa gabi. Naniwala sa pagsabihan, pangit na ako sa inyong paningin, ang susunod sa akin, datugotin. Next contestant, nasa Rizalde, Adriana. Okay, si Adriana, Andri ka umaga, Yana sa gabi. Naniwala ko sa sabihan, ang taong nagigipit sa baklang lumalapit. Biyot ka itong area, pasensya. Ay, okay, kang Madam Gisluni siya nga pag-game. Kung paminaw mo, kang Madam Gisluni ay niya, nalimot ko. Wala na magkukunagkuan, wala na ko naglista-lista. Maskin gani pangalan kay diretso-diretso na. So karon kang Madam Gisluni siya, ang first prize 2,000, ang second prize 1,000, ang third prize 500. So kailangan ayun jud ninyo kay si Madam Gisluni ang man. Kuan, ha? Long neck. Oh, long neck. Yes! Alam pindig! Sabi pa, ay haliday. Nasal ko kagaling nga. Di bali ang mag-judge ani si Madam Gisluni, di bali
ang katong ninyo kagay sa kasabihan, si Madam Gisilo na dato mag-jazz. Tapos, ang karon sa question and answer portion, si Madam Gisilo na gihapon. O sige, atong balikon ha. Ano naman to, ah? Nara ni si Lilin. Tanan, balikon na to tanan. Ikot-ikot yun. Daghan kayong salamat sa inyo ha, mga supporter, labi na katong mga nag-send sa mga gift na mo, mga blessing, tanan-tanan, kay bao na mo o sikin sa mo. O daghan kayong salamat sa inyong tanan. Karon atong sundan ang paraffles. Asa mo sa mga pangan? Sugot na dan. Insani. Pangalan, pangalan, pangalan. Basta ani habol. Atong tuyok-tuyok. Utik. Oh, mata. Ayun na, mother. Chacha ma, chacha. Oh, sige. La! Ipinsin ko na kasi dito. I-search sa lin. I-search sa angkwan. Musayaw si mama o si papa. Ayuha, ayuha. Awit sa kamot. Okay. Kaya humanda ang sayaw ni mama o ni papa. So, 300 tag 150 sila. Mother, kuhaan 150. Eh, basi doon ihatag ni papa. Ayun tanan. Ayun, lagi pa kami sa mother. Ihatag ni papa ang 150. Oh, okay. Padaplen. Kay naay magsunod. Kinsay sunod. Oh, kang Manoy, Doy. Asa inyong sounds? Nana? Nana sila ni Janice. Nakaabot na sila. Sayaw na daw ka. Ayun. Si Janice o si Nestor. Isa saya, si Janice o si Nestor? Sila daw. Ano na Nestor? Ano ba? O sige. O itsa. Magpabiba si Janice o si Nestor. Merry Christmas! Sa gawas! Dito sa gawas! Dito sa gawas! Okay, nawa na. Dito sa gawas! Papakon! Karon, direta sa heater. Heater ang sunod. Kita kay makadawat dani. Congrats na lang daan. Heater ang sunod. Nay napasounds ko. Nicole. Ay napasounds Nicole. Diara. Heater ang sunod. So magbunot kita. Heater. Diara. Basaha. Kinsa. Ashley. Isa may Ashley. Isa Ashley. Swerte hindi sa bayhana ba? Kaya nga dito sa kamada nakabunot sa electric fan. Karon heater.
Tiara, madam. Kiss mama. Very good. Ulug-ulugan. Pakisan nila. 11:49 na ang siglot. Oh, kana. Tuyok mo din. Pasa na toy. Pasa na ah. Tuyok. Sibog. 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 Oh, sibog. Dana. Oh, diha sulod. Imumi, pasakan kwan. Oh, itoyok. Ipasa. Yata kag Lord. Oh, kana itoyok. Iba. Dawata. Ay na mo din eh, Roger, Abar, ipadoon na sila. Abar! Day. Ay na mo kay cheese gift na. Kay mga una rin ta. Ginayan, Mr. Ginayan. Magalit ka mo kay 8 minutes na lang, magalas 12 na. Sige, Sergol. Sibog din kamay. Dito sibog sa kamay diha, kay para mag-igo. Igo. Sige. Oh. Sunod na Sergol rin, sige. Ipasa sa to. Pasa mo ba ka? Mapainom si Skate. Oh, ipasa. Napasa na? Kumalang tanan? Ipasa otro. Dawata. Oh, kumana? Oh, karon, nag-abot. Mama ni kabog akong giwiran. Oh, sige. Okay na? Nagbalik pa sa inyo ang gift niyo? Wala? Wala? Wala na. Oh, okay na. Manahon na ta. Ha? Balik pa ka saysay. Pensa pa. Isa na lang ang sisay. Saysay kay awa saysay. Okay na. Nalibog si Lilin. Merry Christmas! 3 minutes na lang alas 12 na. Oh man. Christmas na jud siya. Kumana may og cheese gift. Picture na dayon mo. Picture. So karon atong dito ang gi-prepare nga pagkaon. Nahuman na jud ang among kuan party. Nahuman na ang change gift sa mga bata og change gift namo, no? Nya di ara ang among preparasyon, among pagsalusaluhan karon gabi una og Merry Christmas sa inyong tanan. Tanan, daghan kay salamat sa inyong tanan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Lord, daghan salamat sa imong mga grasya nga imong gihatag kanamo ug ingon man daghan salamat sa mga blessing nga ubay-ubay pa nga imong gihatag sa amoa. And happy birthday. Manginaot ko Lord nga giyahan mo kami sa maayong dalan and more and more blessing pa nga moabot sa amoa. Ilayo kami sa disgrasya o kalautan. O ingon man Ginoo ang among mga followers, manginaot ko nga anaa po sila sa kabaskog sa kalawasan. Bahala wala tay maayong handa o unsa man diha, ang importante nga baskog ang atong kalawasan. Kana Lord ang among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Merry Happy birthday, Jesus! Happy birthday, Lord! Happy birthday, Jesus! And welcome 2025. Alam, mga una. Tanan. Og sa dihang nahuman nami og kaon dito sa ilahan ni Lilin, diri na pod mi sa ilahan ni Maring Inday. Thank you so much Maring for inviting to me. And nag-serve talaga si Maring Inday para lang sa akin. Kaya ako'y magpapasalamat talaga sa iyo Maring. And tikman ko ito ang luto ni Maring Inday kung masarap ba ito at pasado na ba sa aking panglasa. Charot. Tikman na natin ang lasagna ni Maring Inday kasi ito ay napakamahal kaya pagsamantalahin na natin. Anong masasabi mo ngayon, Iba Vlog? Hindi ba mahilig ang mahal? Oh, hindi siya mahilig sa mahal. Wala magwa din ato, hindi man ta kagwa. Wala ka nagmahal.